Ngawa pud aron sa kaudtohon uy. Lami unta maglaglaag og park ba. Yang saon wala pa koy kauban. Ay tama. Tawagan din ako to si Dudong Pawiks. Katong naibog sa kuha. Dudong og Inday baya tong amo ang tawagan. Karon ako ang tawagan di. Uy. Nanawag lagi si Maria lagi. Murag kiningkuan ba? Murag nagpapansin ni sa kuha. Ako dong tubagon di. Oh, hello Dong. Oh, unsa may ato? Dong, nagunsa ka. Laag ta sa park. Magkipaglaag ka sa kuha? Sa park? Kini. Perting mingawa diri sa balay uy. Sige, way problema na. Unya, asa man ta kakuhaon? Asa pa man di ay, syempre diri jud sa balay. Ay, sa inyong balay. Ang problema karon, day. Nakalimot magug asa to dapit inyuha kay gabi ibet ka ato gihatod no. Ah, grabe po nang wala ka dumdum oy. Bisan pa og gabi siya ro wala kay nahinunduman. Katong duol sa mangga nga dako. Oh, tama day no katong mangga na dako niya pagkahuman. Katugong na ay imburnal. So dito ka mo agi. Oh, naabit to imburnal. Dito ra da inyuha di ay. Unya, okay man kaandalan diha. Okay man gud kaayo ang dalan diri ba? Okay makaandalan di okay kayo. Ang ako alang ba basi kining ang dalan gani kuan kanang lubak-lubak ba kay kabalo biya ka ani ako motor no lower biya kay ni. Rusi na pula. Ah, daghana pong pangutanan nimo oy. Unsa man jud? Moanhi ka o dili? Di ba naibog ka sa kuha? Kung nag-alanganin ka, so ayun na lang gug anhi. Ah, grabe lood-lood man dayon. Oh, sige na, sige na. Wanha na ko ron diha. Padulong na ko. O naara man di ay na, moanhi ra man di ay ka, daghan pa kay kag istorya. O sige na, pagdali na. Unsa man ni oy, lisuda sa dalan diri oy. Muni ingon niya na kanang gwapo ang dalan. Ubintahan na ni diri mo na ning ingon niya na mangga. Unya na imburnal. Diretso daw, diretso. Diretso. Naunsa man ni duha man ni dalan? Uy, itawag na. Hello, day. Duha man ni kabukdalan diri. Ay, sa permero na. Asa man ko agi sa walas to? Sa wala o sa tuo. Ay, sa tuo lang kaagi. Sure ka? O sure lagi. Pagtarong ba? Basig mali na ni. Gusto ka mo kaliwa ko? Ah, sige, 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 sige. Padulong na ko diha. Temsa. Duha naman po dalan dre. Na po dalan dre, wala og to. Asa man kumuagi ani? Ay ka na, diha na jud ka mo agi sa wala. Subaya lang na. Oh, sige. Usa naman eh. Lasang man yung palibot. Manguyab pa lang gani itagi. Ipalisod-lisod man ta. Day, tama ni andala ni imong giingon sa kuha. Kalasang nga man lagi nilagi. Usa man ka oy basig dili ni mao. Sure jud ka na mao ni. Sige. Magtuko diha. Kunay bahalag diskarte ani. Grabe na abi anak ko eh. Lasang. Siyaro di ko sugton ani. Uy, hala. Nanadi si Dudong Pawiks. Dong!
Uy, dong, pasensya jud kaayo. Anong nangayo magkagpasensya? Naabot man gud ako ang tita katong taga Digos. Nya gidalan niya tong lalaki nga ginarito-rito niya sa kuha. Katong naiklos kag na color yellow ba? Unya, unsa may maayong buhaton na kuan eh. Pwede raman siguro ta ka pananghiran si mong tita na mong laag ta. Ayaw lang, oy. Pero pwede man takagod ipaila-ila sila ba? Pero as barkada lang lagi. Nya, okay ra sa imo ha. Pero kung di ka mo sugot, Unya, unsaon man nato ni ron? ang maayo siguro dong no. Naipagmuuli sa siguro kasi inyo ha.